gihapon ug mao kini ang pinakaulahing kalambuan sa dagan sa atong panahon. Northeasterly surface wind flow o hangin na nagagikan sa Amihanang Silangan ang padayon na nagpasulabi sa Luzon. Kasamtangan na atay gibantayan nga bagyo gawa sa atong Philippine Area of Responsibility. Kini na ay international name nga Hagibis ug kini gibana-bana nga naa sa gilayong 2,020 kilometro silangan sa Amihanang Luzon. Kini nay dalang hangin duol sa iyang sentro nga moabot og 200 kilometro kada oras ug naay pag-unos nga dili molapas sa 245 kilometro kada oras. Kini nagalihok sa direksyong Amihanang Kasadpan sa gipaspason nga 20 kilometro kada oras. Kini layo pa sa kayutaan ug walay direktang epekto sa bisan asang bahin sa atong nasod. Ug base sa atong pinakaulahing datos, migamay ang tsansa na kini makasulod sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Ang kagusgon sa atong hangin, hinay ngadto sa kasarangan ang paghuros sa Tibok Visayas nga nagagikan sa Amihanang Silangan ngadto sa Silangan. Diin ang ato ang kahimtang sa ato ang kadagatan, malinawon ngadto sa kasarangan ang mga pagbalod. Ang haring adlaw musubang ugma sa may alas 5:33 sa kabuntagon. Para sa mga dugang kasayuran, bisitaha ang among official social media account sa Pag-asa sa Twitter, Facebook ug sa YouTube. Ug pwede pod mo bisita sa among official website bagong.pagasa.dost.gov.ph. Gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas, DOST ug para sa Balitang Bisdak, kini si Joseph Gerald M. Merlas. Daghang salamat.